Agi! Lakadib na, mapabaltak to! Sige ah. Nakati, nagi. Ano? Ano to? Mapabaltak to, subong. Sigurado ka? Oo. Ito mo kulbaan kuya gi. Makulbaan ka lalaki ka para hindi ka naman sa lugo, Agi. Ito mo gani lalaki mo kuya problem sa ko agi man gyapon niya gi. Magi, mata lalaki. Sa kung upunta na kata. Awi dali lang. Ano? Kakuha si mo biyabas da. O mera ko. Be? Ariyo bit ko di. Bit ko subong ariyo. Pamango si mo, di ka nandi. Dahon, hindi bunga. Gaga, ay importante ba yabas man gyapon Kasi di nga lang. Kasi nga, ito ko naman pwede ito. Sigurado ka? Oo. Ikaw guide sa ako na. Oo, mga may biyabas ako dili ako bala, ya. Ito na kulbaan kuya gi. Uy, may nauna nag-isa to, no? Do kilala ka man agi. Oo, to. To si 150 man na. Put yung barangay mo na. Net planet ganit na nagi tigalig ana nagi trablaw may igdag sa dan sa aton. Ipugot. Put yung barangay lintay na. Ano mayon nino? Parang hindi mo masakit na. Hindi ka matakurba. Pero anta ka kung paano na madasig mapali ng imo na ang ginabatyag na papasirkom di. Amo ang imuon mo, malaga asang bayabas. Ugasan mo todo ang bayabas. Pagkatapos, kuhaan mo to sang bukbok sang lubi, 1 kilo. Yampul mo da. Kung di pag madala, ano pag kung ano imuon mo? O, kasi kung magtindog, be, kung aga, be, ano ko. Kuhaan mo luwag yung luwag daw mayami na mo para sa paglikawan mo ang magbilo. Amo lang na imuon mo. Basta tandaan mo gid na, likawan mo gid ang Jack Impoy, ha? Sige nung muna ako nung thank you gid nung Importante sa Salugi. sakit man! Sakit! Kapangagi ka, 150 ba? Si mo, put yung kapagli. Salugi. Ulit to! Di ko kulbaan kuya gi. Kita mo reaction sa tsura gi di Hindi mapusdan. magulba, pero pati yun pag ginayaw. Mga nakulbaan ka wala. Mayara ko ya kulba pro. Pero kung nakulbaan Pro ka, ka, pro kaya nun tayo gi. pero kung nakulbaan ka giman, Bala ka Oy! Wala tagap. Nakataw mo din ano pa na istorya nyo. Tagina, pa ko din kaulat sa inyo, nakauna na to ya. Ano man mga abi nyo kamulang yung partakong ko damo pag inulat. Ano plano nyo? Sino mauna pong ko de? Tingala ka mo sa bangko ko ne? Hindi ka magkabalaka, legendary na ni. Damo na nila kalagusnit na di nga Turiroy di. Kubala di, hindi ka magkabalaka, kubala. Pastaron ta ni Mayo. Te, bala mo na siya muna sa ito na. Siyempre ikaw. Ikaw na bulay, ikaw na bulay. Ako ya kapila ako mapaltak. Ako ya kanong ko na ipaltak mo. Ikaw na to, bala ako na ng mga ano da. Wag ka para, kaya kung ako mauna, aron makulbaan ka na. Nakulbaan ko. Nang inaya lang nung paltak ako nung maluoy ka. Nung. Hindi ka magkabalaka, hindi ka magkakulba, ako bala sa imo. Ang nambal ko sa imo, nga ginapadala ko sa inyo, nadala mo gid man ang bayabas? Oo, nadala ko din nung ari din nung dala ko ganyan sa mga. Kaya di ang bayabas? Ari na nga. Ay kagkago, kamango sa imo. Hindi niya dahon nang gasiling ko, aso matsagan ko guro, pati tatay mo guro, putyong man mo kay wala sa kabalo kung anong imuon mo. Ha? Ano ba? Ano nga po yung tatay ko nung? Siguro may gisikreto, siguro nga gisugid sa imo ay abot sa iya ay. Nabalaan mo. Secret lang nato na. I-regards na lang ko kay tatay mo. Ang balong si tatay mo, si pare niya Elvis. Kain ka na ba? Ano? Okay ka na? Ready ka na? Hindi na nung. Sige, iplasta na da. Kubala. Dali. Ready ka na? Ready na nung. O sige ah. Oo. 1, 2, Agay! Kagago sa imo, wala pa gani. Ay, kutsabaw ka na. Put, yung iguro si tatay mo ay. Agay. Ready ka na? Ready na nung sakit. Sige, 1, 2, Agay. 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 Gago. Ah? Tapos na. Grabe ba? Sa tanang gipapalta ko, sa imo lang ko naayawan ba? Tama ka ganit. Ganit gidya. Daw ganit pa sa karnisang baka. Sige na. Okay na na. Thank you, Gidnong. Thank you, Sige, Gidnong. next. Thank you, Gidnong. Di na ito masunod to. Palapit na. Tapos ka na?
Tapos ako ge. Ay, dulong ka ba sa inyo balay? Lalaki na ako ge. Ay! Inyo balay. Hindi na pagidulong. Ikaw na di bulos. Ako ba gito ha? May laktan pa ko na, gaya na sang padugay-dugay da, kay ikaw lang ginahulat ko di. Pero ito sa pulpog mo siya nung nga. Ano gusto mo? Tsura mo pulpugon ko? Eh, lang. Okay ka lang? Ano to ginanabatian ko to yung nga daw kalima ka na paltakon? Ano pag ginimo na ya? Da sobra pag ginimo yaw? Tisingan ko. Tisingan ko ikanom nung pero gusto ko na nga damo. Gingano mo nga pagpaltak bla. Dito ging kapoy ko sa upod mo base sa imo malipong ko. Ano? May bayabas ka na da? Ang sa tatuod lang nung bayabas ko, permi ko na dalanong mo. Ano pang ginaulat mo? Pakita na bayabas mo. Sino to nung mo? Sino? Nong? Ari nung mo? Gago! Gago si mo! Bayabas man ba nong? Lagi man kumasala, bayabas giman. Hindi puga nga ilok, sobra pa sa bayabas. Sinasandogin nila permi nung mo, baka ano bayabas. Mapapalta ka lagi lang, mga alit ka pa. Yan baka, amo na galing nung sandogin nila lang bayabas. Ang bako ganyan, napaltak na ko mo na bayabas Pero ya. sige lang. Di puga, klase bao. Ano na? Ready ka na? Lady, ano nga? Bao ba? Gasungaw eh. Dito gini ba? Ay, pang hindi, masakang gini. Damo gini karon yung sa mga lumpia ni maunod mo. Ate ano? Ready ka na? Ready na nung? Mapalpag na ka wa? Oo nung? Sige na. Isa. Santa Maria Elementary School de la School! Dungagin Santos. Ano nga mga Santos? Jildan Santos! Ano pa gid? Jimmy Santos! Sino pa gid? Eric Santos! Ano pa gid? Vilma Santos! Olas na nga Santos. Char Santos! Ang tagan mo. Tapos ano nga? Hindi na pa, balo ka balo. Ate, kamusta ka na? Okay ka na? Hindi ka na putsyong? Hindi para sa mga tatay nyo? Oo nung, okay na nung thank you ginong tag. May ganun nung ipauluman ko na 24 hours nung ang ako nung para magumukumukid ba para di ka na mabudayan kag para iya makuha iya nga ritmo. Yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh, yeah, Labugay Boys!